everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Mas mayo pang mabinlan lang og pipila ka buok. Basta kugihan lang og loyal sa organisasyon. PSI bagag sa ilong! Pweh! Dili ko mahinugon sa sama ning mga tawana. Tibani ninyo! Inaot gawa na'y sama nini nilang Florentino og Fructuoso. Nga mga traidor! Kay mahiagom gyud sa silots kamatayon, BSI bagag sa ilong. Asa naman ang kagaw? Nisod sa alawa ko man siyang paghuno sa duha ka mga kinabuhi. Nagkadutay na lang ang mga dragon. Kiginahinay na man og ihaw. Husto kanoy nato. Hindi na. Wa sila makaila sa matuod yung mga traitor. Ayaw nagtukiap ka na bahina ni nato. Tingali may makadungo. Diligin maayo. Pasaylo ako, Inday. Medyo nadala ko sa emosyon. Timan inoy nato. Dili ta mahimong palpak sa atong mga plano. Kay atong kinabuhi mo ay nakataya ni ini. Oo, Inday. Timan ilay ka. May mong doblihon para ko ang akong balance sa reward money. Oras nga mulampos ka. Salamat, Major. Kailangan naman tuod ka diha. Paningkamot yun. Kay dili ra ba kumudawat og kapagyasan? Oo, Major. Basta kay ako yung paningkamutan. Sige. Isalig yung kay kunimo. Busa ayaw gyud ako og pakyasalay ka. Di lagi ni magdugay. Mahimong karon o baka ugma. Kaya kabantay ka. Ako ganahan kay ko si mong tingog. Mao ka na gusto ko. Kanang na'y timetable, aron na ang kayo'y kasiguruan. Mau ba, Dina? Mao ka na, Benjak. Sobra na siya ka-secretive sa iyang personal na mga plano. Pagsabot na ka mo sinoy natong, aron biyaan ang giingon mong balwarte sa Markang Dragon. Dili lagi tahon ingon ni anak kasayon. Hustong timing mo among gikinahanglan. Lina, Duha manggod kalungga ang imbuduhanan sa kagaw nga Major Gaspar. Ang baluarte sa Markang Dragon ug ang iyang sekretong paraiso nga mao ang iyang tago kayo nga rest house. sige. Magpaabot ko kung hangtod asa ka ng gustong timing nga imong giingon. Naibaw ko nga nakasabot na ako. Nakasabot yun kaayo ko tungod kay mas nakaila ko nimo. Labaw pa kay nibisan kinsa. Apan hangtod asa kutob ang akong pag-am-am sa kong kaugalingon. Gawa ra lagi mahitabo nimong dautan sa balwarte sa kaaway. Benjak, Mahog gyud kanunay suway kasiguruan. Samtang naa pa kauban nila. Ug di sa mapugan nga mabalaka ko nimo. hapit na lagi, Benjak. Promise. Hapit na kitni. Nagkaduol na kita sa katumanan. Ug akong isaad. Dili palagi mahimong uwahi ang tanan. Mo ka na'y tinuna kong gibatin mo, day ka. I love you, day. Ug nasuta na ko karon. Nga ikaw ang forever nga akong gipaabot. Sorry bay Sarge ha. Oh. Pero dako pa kaayo kog problema sa akong kaugalingon nga angay na akong sulbaron. Oh, di ka na problema. Ha? Himo akong katimbang sa imong problema, day. Um, Please, duwata akong kukma.
Bay Sarge. Sige na taon, day. Sugtan ako. Kauyabo na kay ko taon, day. Halo, uy, diliin to anak ka sayon, Bay Sarge, uy. Laya sa di mo, day. Sugtan lang ko, day. Sige na, day. Aron malipay ang duha ba? Di lagi ko, Bay Sarge, uy. Di mo ko na pwedeng dalit-dalion, uy. Sabi gusto na akong buhato na. Muluhod ko si mga atubangan. Si mga atubangan ba? Oh. Daylay ka. Gusto man, muluhod ko. Gusto ka? Di pa lagi ko andam, Bay Sarge, uy. Kay dako pa ko problema. Ay. Ayaw lang siya dali-dali abay Sarge. Ay. Irespeto lang sa bang desisyon. Kuya bo na kay ko ba eh? Suspeita ni ba eh? Bay Sarge, mawa ang imong respeto sa babae, ana, kung magpadaka. Gibati mo gud ako ba nga siya gud akong gipaabot nga forever ba Misael? Paminaw ra kong tambagod. Harassment naman ang atos babae kung mamugos ka. Mao nga ipahimutan ang imong mga tinguha. Okay? Mas maayong imong nasultihan bahin ni ana si Bay Sarge. Ibadlong na ko kay wa ko makauyon sa gipakita mga lihok. Tarong ba yan ang pagkababae sa Laika? Tinuod na. Bisan pa man siyang kagahapon, apan tarong man siya nga pagkapapay. Busa, angay lang sab nga respetuhon. Tuod ay. Na naman kay kauban din sa bahay, si Laika. Iyo ba na ako sa Bay Sarge akong lakaw? Okay, Misael. Pag-amping mo, ha? Salamat. Kamu sabi ni, ayaw gin mo pagkumpiyansa. Manglakaw ta bay? O Bay Sarge, Oo niya, si Miss Alia. na naman si Laika nga iyang kauban din sa bahay. Sige, sige. Asam tao pa ingon ha? Bay Misael? Laika, nanglakaw man sila si Misael o si Bay Sarge. Kuyog sa taon niya, ha? Nakoy paliton. Oo, Ma'am Alia. Pero, nagtugon na ba to si Sir Misael, ma'am, nga diriragid ko nuta sa bahay. Kadayot naman kay tagot. Mupauli naman sa tadayon. Gimingaw ko na yung trabaho, Bay Misaela. Ang mahimong sidekick sa eskwadro. Salamat sa imong hugot kayo nga dedikasyon alang sa kusada, Bay Sarge. Malipay gid si Sir Mark. Kung hay man siya karon. Takot na sa kayo problema karon atong katilingban, bay. Kay ni kuyanap na sa dang illegal nga drugas. Makalilisan gid tinud kaayo, Bay Sarge. Mangibot og mga daotang sagbot sa katilingban, bay. O Bay Sarge, ibton o purilon ang mga sagbot nga naghatag og sakit sa atong inahang nasod. Niya na ta sa siras, bay. O Bay Sarge. Matay mingaw man. Kabantay ka, bay. Ang mga tambay nga nakakita na to. Iyahay lang sa pag-iskirda. Bay Sarge. Basin og nakatakdo ang niya karon sa atong mga unahuna, bay. Husto ka. Murag dinhi ang kagaw nga miturkas para og nagpa-feeding program sa mga tambay. Mausab niya sa kunahuna, bay. Si alias Tonyo Bayawak. Dali Bay Sarge. Ato pangitaon. Basin og tuwas bilyaran. Dali, bay. Asa rita paingon, Ma'am Alia? Abi na ko og mag-grocery ka. Lain lagi ni nga karsada ang atong gisubay. Muhapit sa ta sa lubong sa akong amahan. Gimingaw ko ni anhing daddy. Sige, sige. I-message na ko daan sa Major Gaspar. May pauon ako nga kauban ako karon si Ma'am Alia. Si Laika. Nag-text. Unsa kay Toyo? Major, ni ami karon si Ma'am Alia sa simenteryo. Kay niduaw siya sa lubong sa iyang amahan.
Nisalig na gidi ay sila kang Laika. Oh, magdali ko sa mga to. Mahug ka na gyud sa akong mga kamot, Alia. Wa na'y makapugong sa akong mga plano. Wa na! Biis ay bangag sa ilong. Naginam-hinam na gyud kayo kung madasya sa kong sikretong paraiso. Secret Paradise. Pabuta ko riha sa imong nahimutangan, Alia. Paingon ko riha aron kuhaon ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.